lights fading slowly. The time with you is standing still. I'm waiting for you only. The slightest touch and I feel weak. I cannot lie from you. I cannot hide. Kabalo ka maring gakanta ko ba kay i-background para dili lagi maka-copyright unya imo mo kung gipakataw. Kabalo ba ka nga akong namo sa papating gulang ha? Nagpatambyo kong chiki sa Amo ra saging. wala daw ata ako ang Gulang. wala akong ID kay dili mo sa akong namo. Sure lagi tinuod lagi na nabla. Ipangayod ko lang yung ID kay ana napachiki ako no. Yawar sud ka maring oy. Abyo na ko nya 80,000 ba to kong chiki. Wala jud gidawat kay dili mao. Wala gidawat sa bangko. Kay ang akong ID bati kaayo. Shit. Oo nya. Katong time nagwa